Rider ug angkas niini patay sa disgrasya sa may South Road Property, Cebu City niadtong Sabado pasado alas 2 sa hapon, June 13. Dihang mi-U-turn sa lugar. Sayranta ang labing awahing kalambuan ning mong kaso sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? May nahuli kampa sa dashcam sa kasakyanan ang mga biktima sakay sa motorsiklo sa wala pa ang maong hitabo. Bakita nga mi-U-turn ang motor ug timing usab nga miagi ang pick-up gikan sa Talisay City nga kusog ang dagan. Nadasmagan gyud sa sakyanan ang motorsiklo ug naguyod pa ang motor ug ang sakay niini og pipila ka metros. Ang nagmaneho sa motorsiklo gilang si Bernel Navarez, 45 anyos, usa ka habal-habal driver. Samtang ang angkas niya ang 22 anyos nga si Crystal Claire Mondares. Si Mondares trabahante sa mall sulod sa hotel sa naisgutang lugar. Matod sa mga saksi, kusog ang dagan sa pick-up nga gimaneho sa 23 anyos nga lalaki. Kinsa nag-apas matod pa sa warning sign sa traffic light. Tungod sa impact, nalagpot ang mga sakay ug dead on the spot ang driver sa motorsiklo. Samtang dali pa unta nga gidala sa tambalanan ang babae apan nakabsan gyud kini sa iyang kinabuhi. Ang Raptor, ma'am. Gikan sa dito, ma'am, kusog kayo sa padagan jud. Gaon na ko niya actually din kanang yellow naman, so nibalhin ko og lane. So then nabantayan pa ako sa side mirror nga kusog kayo sa padagan. Gikan to dre sa Mambaling? mambaling to gikan. Oh, dayon. Ya man gipugos diha, ya alangani na kayo. Nag-U-turn siya. Na U-turn. Ya kani kay kusog ko kay simpre gugod. Oto initial pa man ay mga witnesses nakakita. Sa pagkakaroon para mahugot to, nakuha pag mga CCTV, ma'am. Gisulayan sa balitang bisdak pagkuang habig sa nakadasmag nga driver apan nagdumili siya sa pagtubag. Samtang ang pamilyang Navarez ang nitugan nga nakig-ariglo na sila sa pamilya sa driver sa sakyanan. Kinsa ni pasalig nga moabagas sa galastuhan sa pagpalubong ug sa pagpaeskwela sa duha nila ka mga anak. Dawato na nandiyon na ako, ma'am. Kainana naman san mo. Kuhan ko kaso, ma'am. Ba, unsa man tayo? Kuhan na mo, ma'am. Sa wala naman dyan akong bana, ma'am. Pero ang kanang nakakuan dyan na mo, ma'am. Obligar dyan siya sa atong gikuan na mo nga. Gusto siya sa pag-eskwela sa akong anak ba. Sitol na dyan ko, ma'am. Kaya ko mo sitol. Di dyan ni makon akong gusto, ma'am. Nga akong bana mapahilo na. May nakig-ariglo usab ang pamilyang Mundare sinundan nga walay kasong gipasaka batok sa driver sa sakyanan. May Daghang salamat, Fem Marie Dumabo.